Aling. Let's go. T-shirt ba? Wah, agam tabang nito gapon. Ngayag t-shirt. Tabang Ang paruso no ikaw? Ha? May kwarta. Oh. Kamu lagi dah. Aku sana trapo sa pintal. Ako lagi dah. Ya. Sir. Oh. Ada yang minum ay? Ada redos dulu. guys. Lah, patag ay, minum ka. Basta minum ka, inom ko. Ah, wala daw. Ini kerate buang. Muti ah. Sir. Ada naman sir? Wala ba? Ah, Dino ko is bati ni. sir. Baksa namin. Ha? Oh, Ano? Magmabag. ini to. Tama ka sir ah? Salamat sir. Di. Ay sir. Salamat. So, mo to siya guys. Mana mo ang serbisyo no sa atong sinulog no. Sa sinulog sa bugo managid natapos agad. No. Magawa ba no? Ting. Tapos agad. Medyo lain na pud guys kay wala na may button no. Naanad mi nga sige buhat dito. Sa dugay mo uli. Sa kapoy niya. Wala na lain na siya kay wala na may button no lingaw. So mali no. Ano to siya? Tapos na mo serbisyo niya. Kuanday, kanang salamat kayo no sa paano SK counselor sa sa cluster 2 sa pagkuha sa amua. Nasa iyo So, kang Sir Pacomionos as inyong choreographer. So, thank you kay sa inyo ha. Dayon. Congratulations no sa tanang contingent nga ni appeal sa mga nakadaog ug wala makadaog. Congratulations sa inyong tanan kay daog na puntanan. daog ra gyapon tanan no. Kay successful ang event mo na siya. Hala dito, Dayon. Salamat sa kaya ni Sir Aunay. Mama ni Sir Pacomionos kay Nanay Nila. Salamat kay sa sudanay sa panihapon na mo. Karon sa birthday sa iyang mama. Sumad sa birthday sa iyang mama ni Nanay. So nagkikay sila. Tigaan ng sudan dito. Paghatod na mo sa mga tools dito sa Kairon. So mo to siya guys. Ako siya tapuso no niya. Inawat ko nga nalingaw mo. Inawat ko nga mabilin niya po mo sa pagsubaybay no. Nga sa po yung mga baloy dito eh. Oo nga rin magkakaon. Suka na kaya? Uyab ninyo. So, mga siya guys no? Hi, day. Mga siyang tapuson niya. Inawat ko kita tayo sunod balik sa sunod ako nga vlog. So, that's all for this vlog. Ganoy TV. Anoy out. See you.